Yun. Wala kayo mong pagpakon guys. Dagan tayo guys. Naman ka nagsugulat kong kamot guys. Wala na kinuha. Napo kanyang dalan guys. Sige nga ulan. Ang kauban gak bukas-bukas eh. Ano eh? Naman yung bata ko man. Ano ka man? Ya. Ini. Ano ba ba? Baba, kagre. Ayo. Ito lagi pa man. Ito lagi pa man. Ay, dala natin. Akit kasi naabot guys. Gamay na lang. Gamay na lang agilid guys. Maabot na sa among destinasyon. Katawa ba? Tama ba? Katsawa na ba guys? Katawa niya akong bibi guys. Oh. Tara, dami. Lalong. Dito na. Sorry guys. Gamay na. Ha? Ang kayo. Yung kayo. Yung guys, oh. Abot kami guys. Abot na mi guys. Di ko kaangat guys. Mani gisanggian guys. Mami, sigian na to guys. Hanggian yung dati. Gisanggian rin sa akong banana guys. O karoon. Si Papa na si Mama guys. At sila pag Makpak ni guys. makpak ni guys. Ako makpak guys. Makpak ka guys. Makpak ko man. Ugma. Mamakpak ka ugma. Ilian ba sila ilan? O dito ko guys. Mama, ilian ba sila Ang lulok gisanggian. nila? Ma'am, Hmm. ilian ba sila lulok nila? Wala naman ang gulo. Ako dito guys ang gisanggian. Bro, sa Yan dito. Og tora ang balay ni Lola Pina guys. sige, sige nga ni guys. Sige daw siya anhi diri guys. Nag-anhin mo ilang lola unsa imong pangitaon? Ano ba? Biko. Ito. Mama, yung suba na ko dito guys. Ito na suba. Kani kay dako kang kamigas na. Pasag ka? Paaka nang kagabutas man ka. Butas mo. Ah, bibigay ko kwarta bi. Ugma na oy. May karta si Papa. Nari kay kwarta ugma. Si Papa dagay. Ah, may kwarta ng papa. Maaf ka? Wala nang ubot-ibot. Very good guys, mo panisin ang gian guys. Ay, wala mga. Ang balay nilang lola dito guys. Ma'am, naibot tayo. Ang balay nilang lola guys. Naabot na din guys. Wala ko kabalo kasama pakpakon mo siguro na guys. Guys, ginuo guys, ang butangan ta kong bana guys. Perting inita, bantang guys sa init. Mauga gini mo utok ko, nga nagkalo-kalo ko guys. Yun. Naman ka nagsugulat kong kamot guys. So, Wala na kinuha. sorry, Quantes. Agwanta ang pobre. Gaan na. Hello guys. Korea, guys. Hello guys. Ay, mga lubot na. Nanamay payag guys. Sa pating inita. Taro nga. Libat-libat ko. Fight! Ito guys, laag pa
kay dako. Ini kau mana kau? Aku minum kau aja. Oh, para para may amigas pod mo. Para po. Bahin no lang ni daan nyo. Harong wala na problema. Makasaan ko anda. Problema man. Ado ra kamera man pud bahaya. Sudah, luto ko po. Nanti kau dah. Sila yung tuklaw tanaw. Mana ko tungkod. Ano marti kay?